Mga igsoon, anya nakita sa kawaan nga Domingo sulod sa tuig. Sa dihang gisulat ni San Lucas kining bahina sa Ebanghelyo, ang mga Kristiyanos nagsagubang sa malisod nga kahimtang. Dihay pagsiak gikan sa pondok sa mga magtotoo ug mga pagpanglutos nga nagdalag kagubot o kasamo. Mga sakop sa banay naglalisay, nagbudhiay ug naghikiay sa usag-usa. Kining tanan gihimo tungod ug alang sa Ginoo nga sa kaulahian maoy motukod sa kalinaw dinhi sa kalibutan. Usa sa mga tanghaga sa kinabuhing Kristohanon mao nga magdala kini sa kagubot ug sa kalinaw. Ang kalinaw nga dala ni Jesus misangpot hinuon sa kasamok ug kagubot kay kalayo man ang iyang dala og dili balaang tubig. Sa kanunay ang gugma dili mulambo sa malinawon lang nga kahimtang diin gitaguan ang tanang mga pagpanagsumpaki. Ang matuod nga gugma dili mahadlok nga moharong sa tanang matang sa kangitngit nga nanlupig sa tawhanong katilingban. Kinahanglan nga ang simbahan usab mamahimong tigpasiugda og panagsupaki dinhi sa kalibutan. Sagad natong gihimo mao ang pag-uyon-uyon sa mga unsay anaa sa kalibutan. Nakaplagan nato pag-usab ang kapait sa Ebanghelyo nga nagtawag sa tanang katawhan ngadto sa tinuod nga kabag-uhan. Ato kining pamalandungan. Panahon sa kasamok, kagubot og panlupig, andam kabaghapong mosaksi ug motubag sa tawag sa Ebanghelyo. Mga igsoon palihog manindog alang sa pagsugod.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Maigsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron manam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o ganinyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria, kanunay ngulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, o ganinyo mga igsoon, aron ninyo ako giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa lahangit.
Magyampo kita. O Dios, mahigugmaw ta kami kanimo diha sa tanan mga butang ug labaw sa tanan. Ar makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo katong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana. Ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo ug mausab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa siyudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa siyudad kining tawhana. Nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sidikias, kun mao kana, kamoy bahala kaniya. Busa, gikuha nila ako o gidala o gituntun didto sa atabay ni Prinsipe Malkias nga didto usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimad-ana sa tubig ang maong atabay ug lapok na lamang ang didto sa sulod ni ini. Ug busa nalubong ako sa lapok. Ug migawa si Ebed-Melek sa kapalasyo ug giingnan niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa siyudad. Busa, gimanduan sa hari si Ebed-Melek sa pagdalag tulo ka tawo aron kuhaon ako, aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ginoo, dali ug tabangi ako. Nagapaabot nagapaabot sa Ginoo ug miduko siya aron pagtan-aw kanako. Ang Ginoo nakabati sa akong singgit. Iya ko nga gikuha gikan sa kahiladman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan. Iyang gipahimutang ang akong mga tiil ibabaw sa bato. Gilig-on niya ang akong mga lakang. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ug gibutang niya og bagong awit ang akong baba.
usa ka himno ngadto sa atong Dios. Daghan ang mutanaw diha sa kataha ug mosalig sa Ginoo. Bisan gisakit ug kabus ako, apan ang Ginoo nagahuna-huna ka nako. Ikaw ang akong hinabang ug akong manluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Ginoo, dali ug tabangi ako. Kinotlogikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Salit gilibutan man kita nining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pagayo. Ug daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo o maghimpit nini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus. O wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa iyang giantos, kung unsa iyang pagpailog taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa, ayaw kamo kaluya ug paglunga. Kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Atong balano ng Santos nga Ebanghelyo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, mianhi ako aron sa pagpadilab sa kalibutan ug pagkaayon ta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako
aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan. Tuganan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok duha ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babae, ug ang mga anak nga babae makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babae. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Madyong buntag sa tanan. Mga kaigsunan ko dyan ni Kristo, no, niya na po ko sa hagna, no, niabot ko is naging simana. Nagmisa ko last Sunday sa second mass. Mingon si Father Buniao nga first mass ko karon para makakita po ko sa ubang mga hagnanon. Kay nama ko na sa ron, nasayad mo sa Africa, no, dito ilabi na sa nasod sa Uganda. Katod mo na asa ng nasura, marwa mo dungge. Ubos mi sa Sudan, no, tapad mi sa Kenya o Congo. So to ako dito na sign karon og ni bakasyon ko para makapahuway taon og gamay, no, gada og sipon gikan sa Africa. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, atong Ebanghelyo karon murag makurata. Kaya nga naman, mura man og si Jesus nagdala og kagubot, no? Matod pa diri, wa ko magdala og pakigdait din ng kalibutan na. Mga panimalay magkabahin-bahin, amahan batok anak, anak batok amahan. Mga ginikanan, mga ginikanan o mga anak magkabahin-bahin. Matod pa ni Jesus sa atong Ebanghelyo karon. Mura og sukwahi, no, sa iya mga gipamulong. Kay lagi may anhiman sa Jesus sa pagdalag kalinaw, kahiusa. Mga kaigustuhan ko na ni Kristo para masabtan nato pagayo kini atong Ebanghelyo. Atong tanawon ang sitwasyon sa panahon ni Jesus kanong iya man kining na, no, para masabtan nato pagayo. Importante ang sitwasyon nga nagitawag sa Ingles og ang background nganong nasulti man kini ni Jesus. Nasayod kita sa panahon ni Jesus, ang mga katawhan, mga Hudiyo. Dito silang nasod, ilabi na sa nasod sa Israel, sa Jerusalem. Ang mga pamilya, sakop sa relihiyon nga gitawag sa Ingles of Judaism. Mga Hudiyo, ang mga tao. Dili pa sila Kristiyano atong panahon na. Unya sa mga pamilya, naanay mga membro nga misukod pagtuo ni Jesus nga siya mao ang Mesiyas. Siya mao gayud ang ilang gipaabot, ang manluluwas, anak sa Dios. Apan naapoy mga membro sa pamilya nga mga Hudiyo nga wa mo tuon ni Jesus, kay lagi hangtod karon sa mga Hudiyo matud pa nila si Jesus usa lamang sa mga propeta. Para nila si Jesus dili mao ang anak sa Dios, nagpaabot pa sila sa anak sa Dios. So mao ni ang sitwasyon nganong matmingon si Jesus nga mga pamilya nagkabahin-bahin tungod kaniya. Kay naanay mga membro sa pamilya nga misugod pagtuon ni Jesus, ang uban wala mo tuon ni Jesus. O gawas pa ni ana sa dihang ang iyang mga apostoles misugod na sa pagsangyaw sa mensahe ni Jesus ngadto sa mga pagano. Ilabi na si San Pablo miadto sa mga lugar nga mga pagano. Mga pagano kato mga tao nga wala mo tuo sa Ginoo. Ang mga Hudiyo mituo na sila sa Dios Amahan o nagpaabot sila sa Dios nga anak. Ang mga pagano wala mo tuo sa Dios nga Amahan. Na sila mga Dios. Mausab ang nahitabo dito sa lugar sa mga pagano. Sa pagsangyaw sa mensahe ni Jesus, naana po yung mga tao nga mituon ni Jesus.
Nanay mga membro sa pamilya nga pagano nga misugod pagtuon ni Jesus. Ug ubang mga membro wa mo tuon ni Jesus. Mao na ingnon tag nagkabahin-bahin tungod ni Jesus, tungod sa pagtuo ni Jesus. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ang buot lang ipasabot ni Jesus ato ebanghelyo karon nga hatagan uta nato diha sa atong kinabuhi og prioridad ang Ginoo. Diha sa atong pamilya, kinabuhi sa pamilya, family life, hatagan nato unta og bili, mas bili ang Ginoo. Hatagan nato prioridad ang Ginoo. Kaysa panahon ni Jesus daghang mga pamilya inulatag nagkabahin-bahin. Kay dili mo sugot ang uban nga ubang membro sa pamilya mo tuon ni Jesus. Ilang dauton to mga tao, membro sa pamilya nga mituon ni Jesus. Apan ang punto lang ni Jesus unta nga atong hatagan og mas bili ang Ginoo diha sa atong kinabuhi sa pamilya. Kanabang mas higugmaon paunta nato ang Ginoo kaysa atong paghigugma sa atong mga ginikanan, sa atong paghigugma sa mga anak, sa atong paghigugma sa atong mga igsoon. Hatagan pa nato mas bili, prioridad ang Ginoo. Kay matod pa ni Jesus, higugma ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing, tibuok mong hunahuna, tibuok mong kalag, tibuok mong kusog. Kay matod pa niya sa Biblia, seek first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ang problema manggod, ilabi na diya sa kinabuhi sa pamilya o diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kanabang di nato mahatagan og mas bili ang atong paghigugma sa Ginoo. Diya sa pamilya usahay di nato mahatagan og prioridad ang Ginoo. Kita tanan nasayod kita, no, ilabi na dito sa Europe. Ilabi na og madomingo, daghang mga pamilya manuroy. Matog mga dagat, mga ligo, matog mga park, suri-suri, magkaon-kaon. Kaya lagi matod pa nila, importante ang pamilya. Kana gitawag og family bonding. Apan unsay problema niya na kay ila pang gihatag mas bili inutang ang kinabuhi sa pamilya nga usahay mato sila madomingo mosuroy apan dili na manimba. Nanay gamayng sayop. Adi kay gamayng sayop, dakong sayop. In the name of family bonding, ila na hikalimtan ang Ginoo. They put God at the sidelines. Di na ta manimba kitang pamilya kay mato tag beach. Manuroy ta kay importante ang family bonding. Mga kaigsunan ko ni Kristo, na ang punto lang ni Jesus, wala ba siya magsangyaw og magbahin-bahin ng pamilya, wala siya magsangyaw nga maggubot ang pamilya, ang mga tao dili. Ang ila unta nga diha sa itong kasing-kasing, tagsa-tagsa nga kinabuhi o diha sa itong pamilya, katagan lang nato og mas bili ang Ginoo. Our God is a jealous God. Nga itong paghigugma sa Ginoo, labaw pa sa itong paghigugma sa itong mga ginikanan. Labaw pa sa itong paghigugma sa mga anak. Labaw pa sa itong paghigugma sa mga igsoon. Di na ito balihon. Ngayon tag itong paghigugma sa itong mga ginikanan, sa kaigsuunan, o sa itong mga silingan o guban pa, mas labaw pa sa Ginoo. Dili, dako ka ng sayop. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ang hangyo lang sa atong Ginoo, alang ka natong tanan. Hatagan nato siya og bili sa atong kinabuhi. Kaysa pagkatinuod, kitang tao, gikanta sa Ginoo. Nawa tayo ikapanghambog nining kinabuhiya. Matod pa ni San Juan de la Cruz, God is everything and we are nothing. Kinsa man ta nga manghambog katubangan sa Ginoo. Di ta makaingon nga ako mas importante pa sa Ginoo. Ako hawd ko, among pamilya hawd. Wa namin manginanglan sa Ginoo kaysa pagkatinuod kitang tao way nahot. Any time of our life pwede tang kuhaon sa Ginoo. Busa mga kaigsunan ko ni Kristo, samtang aduna pa'y panahon sa atong kinabuhi, hatagan natong bili ang Ginoo. Hagatagan natong bili diha sa atong pamilya ang Ginoo, tagaan natong prioridad ang Ginoo sa atong kinabuhi o diha usab sa atong pamilya kay iya tang tanan sa Ginoo. Seek first the kingdom of God and everything shall be added unto you.
Palihog manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniyan na nga himwang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa tong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay yung nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan og sa anak, gisimba siya og gihimaya. Misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, kung magmaunungon kita kang Kristo, hayan diling gayud kanunay magdahig kanato ang katawhan. Ang atong pagpanlimbasog alang sa katukuran sa ingging harian, mag-aghat kanato sa pagpangaliyupo alang sa uban, moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga iyang mapadayag ang Kristohanong diwa sa panaghiusa, kaangayan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga ang tingog sa kabataan, katagaan ug pagdungog, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang niadtong nagduha sa pagtuo, nga ilang masinati ang Dios sa sinugdan o katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang kapunungan nga mainiton silang moalagad sa kahusay sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang nangamatay nga makakita na sila sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Mapo ang arong Amahan, minangop kami kanimo sa among mga panginahanglan. Itugot ang among mga pagampo, ang tanan nga among nalitok o katong among gihambin sa among mga kasing-kasing pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
igsoon pagampo kamo aron nga ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Dawata nga among sakripisyo Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa. Pinagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay o makagagahom sa tanan. Ang hayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sa mga kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo, katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busaban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos ngay di kawamahan, o gidagi ka nga makatarunganon sa iyong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Hesus Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw mga tao lang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputling nga sa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa mahan, aniya kining mga gasa, timuha kining balaan pinagi sa gahom sa mga espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesus Kristo among Ginoo, nga misugok ka na pagsaulog nining misteryo. Niya ng gabi nga sa gibudian, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo ang midaig, mipikas og mihatag nini ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, umihatag nini ngadto sa mga tinunan og miingon.
Dawata kini upaginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Muhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghanom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga paggabanhaw o sa iyang paggayab nga naa sa langit. Kami anaw sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pagganhi, nagahalad kanimo nining santos og buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, nawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolo, mga martir, uban ni San Miguel Arcangel, o sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo, pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nga kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga sa atong panaghigalay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Christian Vicente among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari o sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghog amahan ang mga pagampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Tunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibok kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong iharian ang imong mga igsoon nga nangamatay o ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalawom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kaniya makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitulok kanato sa atong manunubos.
Pagkaloa kami sa among mga sala. Mayngon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Huwag dilimot kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ang gahungog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Atong ipakita ang atong panag-inigsunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, tilo kay mo kalawat kanimo, kapan paunong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Dios nga maluloyon, pinagi niining sakramento, giusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot na mo pagkahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa himaya diha sa langit, kinamong ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Gipahinumduman ang tanang mga lay ministers sa atong binulan nga meeting karong adlaw human sa ikaduhang misa dinhi sa simbahan. Palihog ayaw si Piata sa pagtambong tungod sa mga importanteng agenda nga pagahisgutan. Gikan sa LLM President. Adunay pagahimuon nga seminar sa Lay Liturgical Ministry karong umaabot Sabado, Agosto 24, 2013 dinhi sa atong parokya. Magasugod kini sa alas 8 sa buntag. Kini magalangkob sa extraordinary minister of the Eucharist, commentator, lector ug psalmist. Gidasigna mo ang mga kabaryuhan nga wala pay mga lay ministers sa pagpadala gayud og mga moapil niining maong apostolado. Kini usab bukas ni atong tanan nga gusto mamahimong sakop sa lay liturgical ministry. Daghang salamat. Atong pasalamatan ang Ginoo nining mayong adlaw nga Domingo, di kayo uwan, di pud kayo init, busato siyang hatagan sa masipang pakpak. Ug ang atong celebran karong buntaga, ang atong kaugalingong anak sa lungsod, si Monsignor Edward Rufino Caraan, nga mao ang Senior Secretary of the Nunciature sa Uganda. Akong giingnan si Monsignor Edward nga ikaw na po yung alas 6 kay TV man to last week, karon radio na pod. Base sunod siya na magpili sunod Domingo. Aton siguro po sa hapon aron makakita ang mga taga-Hagna o unsa nay dagway ni Monsignor Edward nga karon tuas Uganda. Siya kuno'y kinaputian didto. O pasalamatan usab nato ang mga lay ministers, mga servers, altar servers o katong mi-offer karon sa atong santos nga misa ang taga Josefinian o labaw sa tanan. Ang atong pasalamat usab sa atong choir nga mikanta karong buntaga. Daghan kayong salamat. Karong adlaw nagapadayon ang Basic Bible Seminar 1 dito sa Barangay Bunga Ilaya nga gisugdan kagahapong adlaw o tapuson kini karong hapon alas 4 sa santos nga misa. Busa magapapasalamaton kita sa katawhan sa Bunga Ilaya o labaw sa tanan kadtong misanong sa pagdawat sa maong Basic Bible Seminar, labi na sa atong mga staff sa BBS dinhi sa atong parokya. O karong Agosto 20 adlaw ka nga Martes sa Ulugon ang adlaw sa mga kaparian kon Clergy Day sa duha ka diocese sa Tagbilaran ug Talibon dito sa Immaculate Heart of Mary Seminary. Sa atong mga kaparian mutambong dito niya ng adlaw, pero manguli ra minig ka ugma sa buntag sa Miyerkules ug sayo. Salamat. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan na ako Espiritu Santo. Nahala ng santos nga misa, dadontang kalinaw gugma ni Kristo.